si Mananghilin eh. Ay, payang hapon. Dahil na po miski di manis budo yung kapatner. Wala naman di si Kia na po. Atong sentro barangay Putlungkam kay magpalit ni og barbecue. Barbecue mo be? Barbecue? Be, katuod ba ni siya be? Tuod ka? Hi, simpa pa. Hi pa. Madagos Putlungkam pa. Ali ko siya Miss Pila. Ayo. Asam di ka? Pasama na sila. Nagsuman ka rin? Oh. Why, lubi-lubi. Ito na yung lubi. Palit kong kulong mimo. Hatid na. Jumugi ka lang. Nakudyuti ka gwa. Gusto nung ID na nag-imong ha? Nalagahap na basahan? Bawa to, ato ah. Isa mo ka? Ila Kristi. Buta duty ka gwa. Ayun yun manggod na. Siyempre naman mo duty. Daas ko na pagkabuntag na kaya hatid alaw na. Asa ba din mo? Sa ko kay mo duty ko alas 5 kumlakaw. Ako kay alaw na ihatid na mabisag di na alaw na magmisa. Duha ra ba to ang game mo? Tinamis og pinarat. Pila ka 30 ka lang tinabang. Sobra to kay tag makagilo-kilo ay. Tag tinamis na pod. Sabi ay suro na pa na. Sa makabatong. Sabi niya pa yung Nga ba mo sila lain ninyo? Di ko ako dari dai. Da kay na kuan man na sa liha kay liha. Ah. Eh mo to kay la Monica. At Ito na lamang kay hatid na magmisa. asa nang? Ato kay la Monica. Di. Nga naman. Di kay na to. Ang skulahan nila mo? Di dan hina dapit. Dapit ka motor. Danahan ka lispot ng kamsuy-suroy. Bilang santo ni dari. Unalig ko nagbarbecue ko. Ang kansa ko. Ah. Siya ba ron? Uy. Ito. Hi, madam. Bait ako salad. Na? Mab. Kalata mo ng kamanad to. Ano ka naman kang Antonina? Di kay na nabiyang sudan ka di ay hang bugtong. Lagi. Ba dito sa lutungan. Grabe magbilin tapog ka. Nahurot naman. Basin mahalin ka kapil diha ha. Simba ko kuno. Ningat to na kag Mount Pio? Wa pa. Ah lagi. Kay kami man tigibilin di sa ngadlaw gibilin big resibo ami kog mantuon nimo. Wa pa. Wa pa. Gwapa ha din baliha, gwapa pag ng garden ha. Sibuyas ug maduguli ka din na punitog na imong labay. Hindi naman nagpunitan. Parang ano tanan. Naka ko nabi, wa ko dan nabi, aturas kon kaw. Iko. Muna aturas tindahan dito, sudan. Kaw. Labay sa ami ha. Kaw. Yun na. Tangis. Hilaw pa na. Gusto mo nagabunan, be, kahoy na. Ha? Kahoy. Nato dapat lungkam. Nakita nag-altam to ah. Ha? Kita nag-altam. Altam. Kapag isurod na mo, imamaw din naman makangan na. Tabyulira kami. Tapurami. Ito ah, altam. Kamu ni mama? Gusto mo makangan na. Katong pag-vlog ni Tapurami, kamera to. Ito yung lumiro na mo, be. Lamig lang humay. Nice ka adjo. Humay nila. Nung buding. Katong bay na, bay sa una pagbagzo. Katong bay sin. Wala bay na bilin pagbagzo. Na anod. Diyan mo din na puli. Wala, muli na kami ni hapon na ta. Kaya magsuman para ba ko. Tangag-tangag. Tapin. Iya dia. Mana ada kasuri-suri na bino. Mas pani bi kay di daghan kadug sakyanan di pas injo. Ay naka eskwela kyang.
Sila Kuya Budoy, atipit doy atinuwa, niya na pasulahon. Bitaw, ikaw, mabilis Cortez. Nagsunod birthday ni mo, ato nakas Cortez. Pohon, nay naman ka. Diyan, birthday ni mo, karong tulay, tudangan mo satay. Sa probi. Mas marami. Magtulak na sila. Ha? Ato na. Silang bayan lagi. Nagbuantang hinagbo na sa prami. Nagpasigirit na. Uli na silang bay. Nasaging daghan na. Uy, taas tak undoy. Dugo si undoy. Ni Carlan B. Kaukyang. Hi B, hi si Papa B. Oh. Kasi nagpalit. Pinangkat din na siya, basta alis bay. Hanag alis siya. Si Budoy galing food. Pinalitan ko ng barbecue. Basta apo mo uban lula na doon ay sudan. Say gusto. I-request. Kay lab ba na siya. Tapos Kuya Budoy. Kuya Nuwag at Tipit Joy. Masapis pa na. Tara ka man niya po na ta. Muna kay magsuwan para ba ko. Di na baka mo higda-sigdaan na lipog ko kahigda. Huwag na ba dyan ka na ho. Duharap to kagantang ang suwanon. Sa kagantang tinamis, sa kagantang pinarat. Pas na, pakala na kaguna ron. Kaya magkumot man ko, manamang kukudkod. Di nagtag man nagkuan. Tambis na hilaw pa. Yabi ka magi di man. Oh. Hala pa na. Gisulod balik ka ni mo. Hala pa na oh. Nakatuloy yung taan me. Kana, padumpay na. Kisa ni motor na daplin. Oh, padaplin. Si Undoy man na. Si Undoy. Ingan tagambok sa'yo mo kataas sabi. Sayan mo hambok. Kasi nagpalit. Pinangkat din na siya. Basta alis bay. Hanag alis siya. Si Budoy galing food. Pinalitan ko ng barbecue. Basta apo mo uban lula na doon ay sudan. Say gusto. I-request. Kay lab ba na siya. Tapos Kuya Budoy. Kuya Nuwag at Tipit Joy. Masapis pa na. Tara ka man niya po na ta. Muna kay magsuwan para ba ko. Di na baka mo higda-sigdaan na lipog ko kahigda. Huwag na ba dyan ka na ho. Duharap to kagantang ang suwanon. Sa kagantang tinamis, sa kagantang pinarat. Pas na, pakala na kaguna ron. Kaya magkumot man ko, manamang kukudkod. Di nagtag man nagkuan. Tambis na hilaw pa. Yabi ka magi di man. Oh. Hala pa na. Gisulod balik ka ni mo. Hala pa na oh. Nakatuloy yung taan me. Kana, padumpay na. Kisa ni motor na daplin. Oh, padaplin. Si Undoy man na. Si Undoy. Ingan tagambok sa'yo mo kataas sabi. Sayan mo hambok. Lamig lang humay. Nice kaadyo. Humay nila. Nung buding. Katong bay na. Bay sa una pagbagzo. Katong bay sin. Wala bay na bilin pagbagzo. Na anod. Kaya mo din na puli. Wala. Muli na kami hapon na ta. Kaya magsuman para ba ko. Tangag-tangag. Tapin.
Iya dia. Mana ada kasuri-suri na bino. At sa panibi kay di daghan kadug sakyanan di pas injo. Ay naka-eskwela kyang. Sila ko yung budo yung atipit do yung atinuwa. Ano yun na paskwelahon. Bitaw, ikaw mabilis Cortez. Nagsunod birthday ni mo, ato nakas Cortez. Pohon, nay naman ka. Sa nagbirthday ni mo kurang tulay, tudungan mo satay. Sa probi. Mas parami. Manturak na sila. Ha? Ato na. Silang bayan lagi. Nagbuhantang hinagbuhan sa taprami. Nagpasigirit na. Uli na silang bay. Nasaging daghan na. Uy, taas tak undoy. Dugo si undoy. Ni Carlan B. Kaukyang. Hi B, hi si Papa B. A few moments later. Putus na ko. Duha ka klase ni hanggi putus karon. Kaya kani usa budbud nga naiiya. Parat manimunahon. Dak kami muni tinamis. Ang sama ni tinamis. Kaga ngani? Huh? Kaga ngani? Di, katong isa. Narat. Kinarat Parang kuan ba? tinamis. Kalisan is. Parat hanghang. Mana yung pinarat. Aman ni mo ibutang tong pinutos. Adto. Ngunyi isa ko na'y. Ha? Saka? Hindi ka naman. Kagkat mo ito dyan. Malibang ka? Di. Ano saan ito mo? Malibang ka? Ano ko? Wala nang pasigasuga. Wala nang pinarat tinagbuhat si nanay. Hindi, si Nailita nagbuhat. Nailita nagbuhat sa pinarat. Pinak ng kananay. Kinarat na'y. Ang kanabalin ng kananay. Oo na na, sabi na. Mukha ba'y putos. Ito man ka. Ako na kay kuha na po. Nalighaon. Nagkapuma. Ito na kay kuhan. Tagugtog ha. Gina? Hindi riya. Paano na ni? Oh. Pwede pa. Uma. Ano? Nindag suman. Naghimog suman. Tanap ko pinutos. Diyan na nagpinutos na ah. Dabag pamutos. Diyan na putos-putos. Na. Bupig yung mama mong tita. Grabe, kayo matulog tayo gabi na. Mahuli na, miyay. Kaya